Mayong udto na naman sa inyong tanan din mga kaiglaan, mga kaigsunan o padayon kita sa atong serye How to Grow mo niya atong serye na sugdan nato og ani nga udto gahisgot kita nahinungod sa pagsimba, worship. Ang atong kinabuhi ginatawag sa pag-worship or pang-agni kita sa Ginoo nga simbahon nato siya. Unsa may relasyon sa atong mga spiritual disciplines kanang atong pagbasa sa Biblia, pag-ampo, tanan natong ginabuhat bilang Kristohanon sa pagsimba. Sumana ang atong tumong niining atong pagtuon. Growing sa Ginoo, magtubok ito sa Ginoo ug mapakita nato sa atong mga spiritual disciplines. Ang atong pangutana niini nga udto kanus kapila man ta mo simba sa usa ka semana. Ang atong pagtubag ani nga pangutana nagadepende gyud kung unsay atong pagsabot sa pagsimba sumala sa Biblia. Ang pagsimba ba usa ka butang atong ginahimo pinaagi lang sa atong pagtambong sa pagsimba sa matag Domingo or sobra pa niana? Kining atong pagtuon atong balikan nga gikan sa Biblia atong sabton atong susihon kung unsa bay gisgutan sa Biblia nanungod sa pagsimba ug ato usab nga sabton nga ang relasyon sa pagsimba ug sa akong ingon sa atong spiritual nga disciplines. Ang pagsimba mo na ang sentro nga tinutuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa mga Protestante dito sa Europa sa una, particularly sa Inglaterra, aduna sila gitawag nga katekismo nga giuluhan nila ni nga Westminster Catechism. Unsa ang pangutana kay kanang katekismo mangutana unya dunay tubag no pangutana tubag. Ang pangutana unsa man gyoy pinaka importante nga tumong sa kinabuhi sa tao. Ang tubag diya nga ang pinaka-importanting tumong sa usa ka tawo nga himayaon niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi o magakalipay siya sa Ginoo sa tanang panahon o sa walay katapusan. To glorify God and to enjoy Him forever. Kung atong usisahon kining pagsimba, ato usang ilhon nga ang pagsimba mauna ang usa nato ka duty or obligasyon, no? Isa kini ka duty. Kini nga duty ipadayag kini sa Ginoo nga siya ang nagdiho nato, naghimo ka nato, nagatuga ka nato o nagaluwas ka nato pinagi sa iyong dugo. Pinagi sa dugo sa iyong anak nga si Ginoong Kristo. Ang paghimaya sa Ginoo pinagi sa pagsimba mahimong sabto nato nga adunay upat ka bahin. Una nga bahin mao ang appreciation, pag-apresyar. Ang pag-apresyar mao nang pagdayig sa Ginoo o pag-ila sa Ginoo sa iyang pagkaginoo. Mauni ang paghinumdum sa atong pangunahuna. Mauna ang atong paghangop, no? O paghangop kung kinsa gyud ang Ginoo sa pagpadayag sa Biblia. Dili ang pag-imagine o pangunahuna sa Ginoo sumala sa atong pangisip, sa atong imagination, kundi unsa pa gipadayag sa Biblia kung kinsa siya. Busa kining appreciation naghangkat nato ni nga mo magpasalamaton kita sa Ginoo sa iyang gihimo kanato pinagi kay Kristo. Munang una, appreciation. Ikaduha, adorasyon. Kanang adorasyon, to adore.
ang paghatag sa Ginoo sa tanan nga pagdayig o himaya. Paghatag sa Ginoo sa tanan nga pagdayig o himaya. Mauni ang ila nga siya lamang ang tinubdan sa tanan nato nga pagsimba o pagtahod. Adoration. Ang ikatulo, affection. No? Appreciation, adoration, niya affection. Siyempre, affection, pagigugma. So, higugmao na ito ang Ginoo sa tibok na itong kasing-kasing, pangunahuna, kalag o kusog. Mao man na ang pinakadako nga sugo, di ba? Atong ng duty nga atong ibuhos ang atong tanang nga paghigugma sa sa Ginoo lamang, nga siya lang gyud ang angayan nga makatagamtam sa atong affection, sa atong pagigugma. Ug kaupat ani, subjection. Pagpasakop, subjection. Ang pagdedikar sa atong mga kinabuhi sa pagsunod sa Dios. Nga kita magpailawom o musunod sa iyang kabubuton o andam kita nga moalagad kaniya. Ang pagpasakop sa usa ka tumuluo, mauni ang timailhan nga nakaila kita sa Dios. Kay kung atong ikumpisar ang Ginoo sa atong mga baba o ato siyang ilhon nga atong Ginoo, ingon pa dinha sa Roma 19, then kita luwas. So pagpaila kini nga kita gyud nakaila niya nga atong manluluwas. Bisan pa gani sa Pilipos 2:5-7 ang atong pananglitan o kinsa man ang atong sundon sa pagpasakop, lain na kundi si Ginoong Kristo. Kay ingon sa Pilipos 2:5-7, batunin ninyo kini nga pangunahuna nga iya usab ni Kristo Jesus. Bisan ang kinaiya sa Dios ana kaniya, wala niya hunahunaa ang iyang pagkatupong sa Dios, kundili gipakaubos niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagsulob sa kaniya sa usa ka ulipon. Nagpakatao siya sama sa mga tao. So mauning upat ka mga murag duties, no? Atong murag makita nato kung magsimba mo sa katao, dunay say pagpadayag sa iyang appreciation sa Ginoo, sa iyang adoration, sa iyang affection sa Ginoo, o subjection, pagpasakop sa Ginoo. So ang pagtuo kay Ginoong Jesucristo, mauni ang nakahimong posible nga kita makasimba sa Ginoo. Dili kita makasimba sa Ginoo kung sa tinuray, kung dili kita nakaila ni Kristo una bes o unas tanan bilang atong Ginoo ug manluluwas. Kay so man to pagsimba sa Ginoo wa nato na ilhan ug makaila man ang kita sa Ginoo pinaagi sa atong pag-ila kay Kristo. Maingon mo si Kristo nga kinsa ang nakakita ka nako, kinsa ang mag-ila ka nako, nakaila sa amahan. So ang prinsipyo din nga makatuon lang gyud kita sa tinuray nga pagsimba, pinaagi lang gyud sa pag-ila ni Ginoong Kristo. Kay doon na kita relasyon sa Ginoong Kristo sa ato ng pirming gimalik sa atong pagtuon nga ang relasyon nato sa Ginoo pinaagi kay Ginoong Kristo maoning basihan gyud sa tanan nato nga duties sa atong relasyon o sa atong obligasyon bilang mga Kristohanon. So ang resulta niya ning atong pagtuo sa kay Kristo mao ang paghigugma. Dili kita naluwas sa atong maayong binuhatan pinagi sa pagtuo kay Kristo, unya kung nakaila na kita kay Kristo pinagi sa pagtuo kung tinuray kita nga may relasyon sa Ginoo, mutubo nga itong pagigugma sa Dios. At least doon na kita'y handom o gusto pinagi sa abalaan nga espiritu nga mupadayag kita sa atong pagigugma sa kay Ginoong Kristo o ato siyang ibayaw samtang kita nagapaubos. Mo nagiingon ni Juan sa Juan 3, versikulo 33 na.
He shall increase and I must decrease. Si Kristo mo sige atong ituboy o kita, nakaanam kita og kawala. He must increase and we must decrease. So ang pagsimba, nagalambigit yun og usa kinabuhi nga ang iyang tibuok nga kinabuhi na hipunting sa Ginoo ang siya ang Dios sa tanan ug manluluwas ug siya ang nag-iya sa atong kinabuhi. So ang pagsimba mo ning napunting nga atong kinabuhi nga ang Ginoo gyud siya gyud ang Ginoo sa tanan, Lord of Lords, Hari sa tanan, King of Kings, ug siya ang atong manluluwas ug siya tag-iya sa atong kinabuhi, ba? Gipalit na kita sa usa ka bili ang dugo ni Ginoong Kristo. So ang mga ginahimo nato kanang gitawag nato nga spiritual disciplines, ang mga pamaagi kini nga kita magatubo sa atong pagka-Diosnon, sa atong pagkabalaan, nga na ato kining gi-reflect, ato kining gipanamin ang atong pagka-Diosnon o atong pagkabalaan, gipanamin nato ni, gi-reflect nato ni sa atong Ginoo nga nagpaila nato. Tungod kay gapanugyan naman kita sa Ginoo, mao ni nga ang atong pagsimba mao ni ang ato nga commitment bilang mga Kristiyanon, bilang mga tinubos niya. Nga gitubos kita sa Ginoo, dili lang makasulod kita sa gingharian sa langit para bang maka-iskapar lang kita sa kalayo sa impyerno, kundi ang importante nga simbahon nato niya. Mao man itong trabaho dito sa langit, way katapusan nga pagsimba sa Dios. Sa Roma 12:1, ingon ni Pablo dinhi kay pamatian ninyo, busa mga igsuon tungod sa kaluoy sa Dios kanato. Ang Dios nagkapaday siyang kaluoy kanato. So kung atong basahon ang Roma, gikan sa Kapitulo 1 hangtod sa 11, taas na nga mga kapitulo, pero kung atong isumada na kanang Kapitulo 1 hangtod sa 11 sa Roma, mao na ang mayong balita, ang Ebanghelyo. Kay gikan sa Kapitulo 1 hangtod sa Kapitulo 11, gibatbat ni Pablo dinha, gi-explicar ni Pablo dinha unsa atong pagkamakasasa, unsa atong pagkamulag sa Ginoo, unsa pagtuo niya ang balaan nga espiritu nga mopuyo sa atong kasing-kasing kung ilakat kita kaniya. Kini gipadayag sa Ginoo tungod kay naluoy siya kanato. Dili kay angayan kita nga makadawat sa grasya sa kaluwasan. Naluoy siya nato. Ang kaluoy dili ginahatag sa Ginoo ang silot kanato tungod kay naluoy siya. Instead, giluwas niya kita pinagi sa kay Ginoong Kristo ang sakripisyo. So kana nga kaluoy mo nagiingon ni Pablo na busa tungod sa kaluoy sa Dios. Mo hindi dapat mo resulta sa itong kinabuhi. So padayonon ko, nagahangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon, isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya, sumala sa iyang namutan. Mao kini ang husto nga pagsimba sa Dios. So sa nagdawat kita kay Kristo ang Ginoo maluluwas, wa kita gikuha dayon gikan din sa kalibutan. Naapod kita ning kalibutan na. Pero ang hangyo ni Pablo dinhi tungod sa kaluoy sa Ginoo nga panugyan nato ang atong mga kinabuhi, buhi nga halad. Kung maghalad ka, kasimba ka, di ba? Ang halad i-offer dito sa altar. Pero ang halad nga gisgutan sa daan nga testamento, mga patay nga mga halad kay patyon ang mananap o ang kayupan niya i-alay. Pero kita karon atong kinabuhi sa pagmata nato kada buntag, bangon nato, atong ihalad natong kinabuhi sa pagsimba sa Dios. Isip buhi nga
pagsimba o buhi nga halad. Mao ni ang husto nga pagsimba. So dili nang madtol tag simbahan, magtipon kita o magsimba mo na magsimba kita. Kundi sa matag adlaw sa pagpanugyan nato. Mo ni Pablo dinhi sa Roma 12 bersikulo 1. So ngano man nga mag-worship man kita sa Ginoo, magsimba man kita sa Ginoo. Diha sa Pinadayag 4:5, Revelation chapter 4 o chapter 5, adunay duha ka rason lamang. Una, ngano nga mosimba kita sa Ginoo? Una, siya ang gahimo sa tanan, creator siya sa tanan. Siya ang nag-create o naghimo sa tanan. Siya ang nagtuga sa tanan. Ang ikaduha, siya ang nagluwas kanato, siya ang redeemer. Manluluwas siya. Basahon ko ang Pinadayag 4, bersikulo 10 ug 11. Mao ni ang iksina nga ang mga tumuluo magasimba sa Dios dito sa langit, palananaon kini or vision kini ni Juan. Revelation chapter 4 verse 10 ug 11. Ang 24 ka mga pangulo nagaluhod o nagasimba kaniya nga nagalingkod dito sa trono. Siya nga nagakinabuhi sa walay katapusan ug gibutang nila ang ilang mga korona sa atubangan sa trono ug nagaingon, ikaw ang among Ginoo ug Dios. Takos ikaw nga mudawat sa pagpasidungog, pagtahod ug gahom. Kay gimugna mo ang tanang mga butang. Gibuhat mo sila sumala sa imong kabubuton. No. And then, diha sa versikulo 9 hangtod sa versikulo 14, kung padayunan to no, ang pagbasa niini, versikulo 9, siya naman ang manluluwas nga giila. Ug nagkanta silag usa ka bag-o nga alawiton nga nagaingon, ikaw ang takos nga makakuha sa linukot nga basahon ug sa pagtangtang sa iyang mga silyo. Tungod kay gipatay ikaw ug pinaagi sa imong dugo, gitubos mo alang sa Dios ang mga tao nga gikan sa matag tribo, pinulungan, kaliwat ug nasod. Gihimo mo silang mga hari ug mga pari sa pag-alagad sa atong Dios ug pagdumalahon mo sila sa kalibutan. Unya, nakita ko ug nadungog ang dinibo ug minilyon nga mga anghel nga nagatigong palibot sa trono, sa upat ka mananap ug sa mga pangulo. Versikulo 12, o nagaawit sila sa makusog. Ang karnero nga gipatay takos nga mudawat sa gahom, bahandi, kaalam, kusog, pagtahod, pagpasidungog ug pagdaing. Ug nadungog ko nga nagaawit usab ang tanang binuhat nga naa sa langit, sa yuta, sa ilalom sa yuta, ug sa dagat. Ihatag nato sa nagalingkod sa trono ug sa karnero ang pagdayeg, pagtahod, pagpasidungog o paggahom sa walay katapusan. Mitubag dayon ang upat ka nilalang. Amen. Ug ang mga pangulo nagluhod og misimba. So dayag kayo dinhi nga sa palanaaw ni Apostol Juan, nakita niya nga adunay ang Dios nga siya ang karnero o kinsa man nga Dios nga karnero, kordero. Mao ni ang anak sa Dios nga si Ginoong Jesucristo, no, nga ginasimba. So ang kordero nga nagsakripisyo, nagpamatuod sa kamaturan o sa kay Kristo nga mao ang manluluwas. So nahipunting ang pagsimba sa karnero nga gipatay. Siya ang lamb nga gipatay, karnero or kordero nga gipatay. So niini nga udto, tandaan nato nga kaduha kita giangkon sa Ginoo. Mao ni nga dako kay rason o lig-on o makatarunganon nga rason nga simbahon nato siya. Kay dili lang kita gimugna o gidihon o giumol sa Ginoo nga kita nabunag ning kalibutan tungod kay kita iyang creation.
hinimo kita niya, kundi giluwas pa gyud ta niya. So kaduha kita gianggon sa Ginoo. Ingon pa, ang usa ka tawo nga natawo ning kalibutanan, natawo pag kung dili Kristiyano na, kausa siya matawo, pero kaduha siya mamatay. Nganuman, tungod kay natawo siya physically, pero mamatay siya physically, unya kung dili siya Kristohanon, wala siya Kristo siyang kinabuhi, mamatay pa gyud siya spiritually. So kausa na tawo, kaduha mamatay. Mamatay physically, unya mamatay pa gyud spiritually kay tambog ang iyang kalag sa linaw sa kalayo sa impyerno. So ang kamatayon sa aton natunan sa mga miagi mga pagtuon nato, ang kahulugan na nahamulag sa Dios. Mao nang kamatayon, nahamulag. So kausa ka beses na tawo ni kalibutan, kaduha siya kaangkon og kamamulag. Bulag ang iyang lawas o ang iyang espiritu sa physical nga kamatayon. Unya, tungod kay wala man siya Kristo, mahimulag siya sa presensya sa Dios sa walay katapusan, sa linaw sa kalayo, sa impyerno. Pero ang Kristohanon, kausa mamatay, kaduha siya matawo. Baliktad nga naman kausa mamatay. Mamatay siya physically. O man sa ato dinhi nga mapanggamot. Pero kung di mo gidawat si Ginoong Kristo, natawo ka pag-usab, na born again ka. Di ba? Unya, natawo po ka physically. Di ba? So, natawo ka physical, ning kalibutana, natawo po ka spiritual. Tungod kay na born again ka. So, usa ka mamatay, di na makita tambog sa linaw sa kalayo sa impyerno kay makaangkon man tag kinabuhing walay katapusan. So, baliktad. Ang usa ka Kristohanon, kausa siya mamatay, kaduha siya na tao. Ato lang ng murag paghatag og diferensya sa tao nga walay Kristo ug sa tao nga aduna siya Kristo. So si Ginoong Kristo nagahulagway nga ang pagpadayon sa mayong balita, okay, gospel, ang pagpadayon sa mayong balita nga mauni ang trabaho sa Ginoong Amahan. Ang Ginoong Amahan gusto nga kita o gusto ning kalibutan nga adunay mga kalag nga mga tinuod nga magsimba kaniya. Ang tinuod nga magsimba kaniya, nagasimba kaniya sa espiritu o sa kamaturan. Mauna iyang giingon diya sa Juan Kapitulo 4. Mabutang panahon nga ang magasimba kanako, ingon niya sa Samaritana nga babayi, dili dito sa Jerusalem, dili man sa inyo dinhi sa Samaria, sa Mount Gerizim, kundili ang magasimba kanako sa espiritu ug sa kamaturan. O sa akong pagtakop sa atong pagtuon ning udto, adunay usa ka magsulat nga si John Piper na inila siya nang magsusulat. Aduna siya gisulat nga missions is not the ultimate goal of the church. Worship is. Mission exists because worship does not. So kung ato paninghubaron sa Binisaya, ang pagpadaog og kalag, pagpalapnag sa mayong balita, mission, dili na ang pinaka-importante o pinaka-importanteng tumong sa simbahan. Ang pinaka-importanteng tumong sa simbahan, pagsimba sa Diyos. Ang mission o pagpadaog sa kalag, naa tungod kay wala pa'y mga tao o kulang pa ang mga tao nga manugsimba sa iya. Inautang nga nakuha ninyo. So, buting nun nga, giluwas ang mga katawhan ng kalibutan na apil kita aron magsimba sa iya. Dili ang pagkaluwasan nato maugyod ang pinaka-importante. Sa ako nang giingon ganina, nga dili ang pinaka-importante nga maka-iskapar kita sa silot sa impyerno.
Mura batang nakapasalan sa test, di mo na yung pinaka-importante. Importante na, di pa kamatyan kita ni Kristo sa cross para maluwas kita sa kondemnasyon sa silot sa kasalanan nato. Nga di kita matambog sa nagadaab nga nga, nga, nga kayo sa impyerno. Although importante na, pero ang importante, giluwas kita aron magsimba sa Dios sa walay katapusan dito sa langit. Kasi sa langit, wala na pagpadaog sa kalag. Wala na pagpanghagni sa mga kasilingan na nato nga o mga amigo nato nga mutuo ka kay Kristo. Dito sa langit, sa mahimo nato, magsimba lang gid sa Dios. Magdayaw sa Ginoo. Magpasalamat sa Ginoo sa walay katapusan sa iyang gihimo kanato. So, atong na tun-an ini nga udto ang unang kabahin ng atong topiko sa pagsimba na nungod sa unsa ang pinaka-importante nga tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi mao nang pagsimba. Adunay upat ka duties, no? Appreciation, adoration, affection, o subjection. Unya, nanuman nga musimbahon nato siya. So, duha ka rason. Tungod kay siya ang atong creator o siya po ang atong redeemer. Siya ang naghimo nato o siya po nang nagluwas ka nato pinagayang Ginoo sa Kristo. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud nining imong kamatuoran nga padayag kanamo nining adto. Salamat Ginoo sa imong pagtawag kanamo sa kaluwasan. Dili lamang aron makadangat kami sa imong gingharian sa langit. Aron dili kami malaglag sa impyerno, kundi tabos sa tanan, aduna kami relasyon sa imo o sa panahon nga mo abot nga naa na kami kanimo sa walay katapusan, magasimba kami kanimo Ginoo. Hinautunta nga magtubo sa among kasing-kasing ang kakunyang o kadasig sa pagsimba kanimo sa tinuray. Dili lang sa matagtipo na mo dinhi sa Domingo o sa mga inadlaw nga magtipo ka mo dinhi, kundi sa matag adlaw kay ikaw nagaingon sa Roma 12:1 nga simbahon ka namo sa matag adlaw tungod sa imong kaluoy, ihalad namo ang mga kinabuhi bilang mga buhi nga sakripisyo. O kini mao ni ang tinuod nga pagsimba. Salamat ning tanan o panalangini ako mga kaigsuonan dinhi sa Davao. O kini tanan ang giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo ang Ginoo manluluwas. Amen.